Maybe. Okay. Dua ka bukto ko na. Guys, hinluan na namo daan. Sinawa na day. Ha? Sinaw kayo. Okay. Asa ka? Makalibat Kay ni. saang. Oh, lukot. Tindak ko ano sama kalukot yung nang. Ano kay kanina yung kahit. Luko na ako. Guys. Ito ko nakakiwa-hiwain. Oy, sige lang day. Ha? Ano ko nang ito to? Ay, dumad. Sana yung ambalang ba may kanan. Oo. Ganun mo ko na day. Hindi na basa man doon di sana ko ng kanto yun sa ikaw. Kani, ano mo? Mo ni siya. Say ka ganito nga balat day. Hanginan. Mo ni siya balat hanginan. Karunga biya ang kutsilyo day. Mura di ko masukulan na. Kani ni kulmas ako no. Humo kay siya day, no? Muna dali ang pak mo. Ha? Dali mo pak mo to sa manginan bago ilaw. Nice ilaw na siya ko ng kayon. Tingnan ko. Kapag ka na balay ay ayo. Ni. Daga malukot babaw. Ah, lukot baba ang uban ng lata eh. Nagano may buk isa ni. Kay. Sino ko ani? Gunggong ay. Way but. Kuha gani bisag kuha tagok na pamanday tagok di ay. Yawa ka balo. Uy, ipuspos ko na pagong. Ay, pospos. Grabe. Oh, pospos ba to? Kuha pa na sa Ipos ba pause. ay iputol-putol Dili, daw. pus-pus. Sabi ko mag Sabi ni? Nagsin 7 minutes. Anang Tama na na, edit na. Hala, naumusta na siya. Uy,